idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa dagiti pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Sagodayan nga ro ti surat idi kalman laeng nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga seni. Kuna na to'y kung kasandali, isa ka na di bridge. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tagpakpakadan ni Nana Uska. Nana Uska uno iska. Nagkait na nakamod-udi kan asene. At nasapsapak nga dimteng may naglaba. Di kada na udi ka, ngayon may naglaba, di maud-udi ka mat nga gawin. Wala na ang pagdanagan nyo. Huwag gayam na. Madagas yung mat idyabalay, pagiyak amun yung tumanon at kasasaan di kita aglula. Ay, ninanang mo, kandi anak mo. Uy, ay, ang pagdanagan mo kininanang mo, nasayat pa na ngayon na di anak mo. Huwag gayam. At makatawanin si Bud na balo ka. At dani pa kitwa nga tawanin na. Ay awan plano nga makiasawa. Kit ubing nga banpay. Monoto mo na ya. 33 pa ilaing. Kitwa nga na kita. Kaimasat na pa ilangan ako. Dito ka laplapsat mo. Isusawa ya. Awan met ko mauray ko. Nga makangarim kanya ka nga Hawaiano. Hawaiano ko ma. Hindi kang sapsapol ti Hawaiano na. Tamom ng mga asawa na gati Hawaiano, saan nga sikat sa Pulenda. Ti kayat na gati teenager. Disis pa lang ti pilya doon ay tawon na. At ang mayat kang Hawaiano nga nabalo nga adan na anak mo nga 7 taon na. Ang kagpilpili malasang ko ay nagmayat na asawa na. At akagnabkab na. Ana serbi na ko matapintas lapsat nga lupong nga barokong mo no. Awan ti mga panakpakan ka. Ninanawet. Alay na karon na munakon. Alawan na orakat ni may bugsaw ko na to agbilagak to sakto man ta nagdigos. Tumakaddigos sak namagan tumat kanta ni kiti lilabaat. Orakat nagpintas ti init na sa alis to magpamaga kabata kabatuan ti pagbilagan. Awamot ka dito panagdanag kore si Siak manong name ta naulimek dito lugan mi. Awang nga tamat sumalogan kapot aldawin. Kati-kita nga rod na napangata nagkemel uno nagpana. Awan samat nakita-kita nga si Balo nga napanagkemel ka ng panagkama. Nagpana. Baka si Siak lang nga agpaison. Ti tao dito karayan. Sabagay manong name nabayagmatan nga mapaspasama kanya tikas tingag may sakabod-odi. So, ang pagdanagak. Awan ti rumpe nga pagdanagak, gapat talagang peaceful dito yan. Wan manong name awan ti rumpe nga pagbutngak kunak. Nuwas na ito lang ha. Amuda nga baluak. Baka kit no adagin lalaing umay dumanon dito kit sa balit aramida na kanya. Nang rona kit ni. 32 titawan ko kit ni. Kalaplap sata. Kaya makaibilaga ko manong nemi, nagdi ko sa ako na, bimato ka. Alpasan na manong nemi, timatda nga ka nagtugaw, iti dalim panas nga batu. Madamakon nga sabsabunan manong nemi ti rupa. Alpasan na manong nemi, inikat ko ni t-shirt ko. Sana ka nakabra manong, makamuntan, no andag sinisirit. Nakawaywaya manong nemi, ti barukong ko kabayatan nga sabsabunak.
makalagi paklakit nga ron mano. Lady Anton nga asawak. At ano ko digiti kong daway nga umay kam dito karayan. Umay kam magpiknik nga dua. Nalaing ngamin nga grama iti asawak mano. Kinapudno na naaw-ahwis na ni Anton ni Tirama. Manong nemi taga sa baliak nga ili. Awan karayan sa diayam ni. Ngayon din na nobya nak, manong nemi ni Anton, inawis na kitibalayda. Kahit gabot ay baga ng adda karayan. Apo, hindi makadano nak iti da ito karayan na gusto ak. Naglitaw, nga nagmayatag digos, nagpisaw-pisawak. Kinapudno na manong nemi ni Anton. Dito ay karayan tinangdamuan na kanya. Nalaing na Anton nga talaga di mano. Naglaing chancing ko na. Naglaing kamal. Magusto na launa nga masamasahin dati duwang mansanas ko. Naglalaw lang nga ruden manong nemi naglaing nga bumato. Tani Anton rumarama kumakemel ken pumapana. Iso ini manong nemi ti kalalaingan nga pumapana ken kumamemal dito'y lugar mi. Dito'y lugar mi. Makamalan na pa natin puro. Gusto ko itaray na. Iso nga, di dadamo manong nemi nga mainawis na dito karayan nga nagpipiknik kami dito itinangdamuan na kanya. Naglaing kat nga kamalan manong. Nalaing nga kamal iti kipi. Panang kamal na karagiti kipi. Nga iso din manong nemi ti madama kasabsabunan. Wen, awang pulos tapar ko. Bold na bold manong nemi. Kano ada tao, kadagiti kaladaan, wano ada jay kamadrian iti tuktok. Nagsipod ta, ada nangato nga tepang manong nemi kan salugan dito karayan. Pagpiestaan da na ti bagik, bayam. Ang agagid da nitan ti panagtangken ti bagid ako na. Intakder ko pa yan manong nemi nga inisiswan ti legs ko. Insangwak na mismo, iti sagpat. Tano ada sumalog ako, sigurado nga makita da. Ngumti da lang at mabain, nga basta latan sumalog, nga makita da kakastoy. Imawan ti sumalog, ti kastoy nga oras, mano. Diyak mamati. Masulit dan nga agpakarayan, itarapudo tayo. Kinanya ko matrantada, iti kastoy nga oras. Awan na. Buhayin manong nemi, linudloda kasi nabunan ti legs ko, agrama matan siyempre, binuguak pinaupaw ko dati mapagbagik, aging ka manong nemi, nga naisaet dati ramay ko, iti, mariknak ti iliw ko manong. Buhayin manong nemi dandani dua tawanen sipod na balwa. Naan ano ni Anton? Nadisgrasa iti motor man. Nagsarili. Kabuta na bartek nga naggapo iti pagtrabahuan na. Sabado manong nagiinom da. Kaya di agawi din manong nemi naidungpar na matan ti motorsiklo na ti poste ti kuryente. Manong nemi kas taon iti sang sangit ko idi. Awanin ni Anton. Asin no pwede mang panakpak kanyak ko na. Asin nun to pwede mang kamel kadagiti kipik. Asin nun pwede mang kirab-kirab kadagiti mansanas ko. Speaking of mansanas, manong nemi inaprusak ti barukong ko. Sa dati na isaet nga ramay ko, manong nemi ti ruangan ti kuweba, umun-uneg met ng umun-uneg. Oh, adada manong nemi, mailiwak. Mas masahiyag mo din ti barukong ko sa umun-unag met ti ramay ko. Ken nanayunan pa yun ti maysa manong nemi. Hindi mangig ko nga dagkarasakas manong nemi ti kalidaan. Ay, insardin ko. Damang sirsirip kanyak. Sino nga taray tayo? Inalisto ako manong nemi. Dapat nagbugsaw. Nagbuelnas, bimato ka. Lamo-lamo ak manong nemi nga bimato. No adda iti ngato ti tao nakalawlawag nga makita da. Ngem no adda ti kalidaan dinakon ay masirip.
Ang magiso manong nemi, iti ta lumong awak, iti gamatak kumangalaan manong nemi ti tuwalya, ta ibalabal ko kumanti bagik kalpasan nga makapagpunasak, iti addaw masisidig kanya. Hoy! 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 Manang, si Kagayam Jojo. Api nga, nagbaybay sa kamaten. Nervyusak pa yun. Alalala, asamon nga ikaten. Ha? Asamon nga. Ibalabal pa itatuwalya na bagim. Ang dangay, dahil kailangan makikita. Ano? Loko ka? Nagsisirip ka? Nagpasirip kami. Kinitak taglawlaw manong nemi. Tamang kunak, no adda makakita ka na kami. Dududwata lang dito yung manang. Manang kunak ta, mano tao mo kantayin? 32 kon. 22 pa lang panagkita kang kaya. Kasi ka, Jojo mo tao mo? 22 nga eh. Sa nga pulo nga taon, di ba ita? Ala, nagapam. Parang nagkamwel. Ito makita kang agmay mesa. Asid kang kakumangin. Kinaya kahit kumatindi. Naginanay, talingin telid ta. Nabuya mga orti amin. Nabuya ka. Manang, baka matulungan ka. Loko ka. Ubing ka pa'y. Baka matulungan ka, manang. Hay. Sabagay, awamat ka diti pagyanan tanto ya. Ato nagang malak. Umikanto ikanti, sidain nyo kini tebalasang mo, kini nanang mo, katugangam. Iglesia ka rin nagsukata. Baka di mo magawat, ti pagsukatam. Ano ti mo nang isuot mo? Natapantik. Sige. Nagbangot pang tim. Ano ito mo tinuay mo to yun? Sige. Ka, ang utak pa. Nagbanglo. Nabangbang nun to, ano maisuot ko sa buwik katen. Kadi, loko ko ng ubing. Saan akong ubing manan? Kahit mo kong mga rod. Di magkirelasyon kanya kabalok. Ngayon inaunak sa kapulong atawan. Ubing mo pa lang ama. Di mo ka di kayat. Di makapadas, itigas kanya na 22 years old. Iyaot mo pag-arot na brak. Mabaling na siya timing kabil ti Bram. Talagang alam mo, padama kakita ka na ito yun eh. Awan sa bali, sikakin siya lang. Alam mo, tingnan na Bram siya timing kabil. Kinunahan naman ang namigit na panitilikod ko. Sana implas na kasi niyang indragpin naman nga rinamas kasi. Uy! Nakuan! Nagtangkin pa lang ti balo pansanas mo. Kailan, kahit may masapal anak ko. Duduwada pa lang nagdedit ta. Dedi manong Anton, kaya anak asawa, ay anak mo. Uy, may katlo akto. Ay, kabil mo nga rin. Naglapsa ti pamagimanan. Arakupan ka man lang Uy, di mo sanga dito eh. Kumain ka to si Jebalay. Paisa, Tonabi, urahin ka. Okay, Tonabi. Hoy, basta ito Rabi. Hanggang dito, nagplaster dito loko. Ako mapagligadan ta. Kinunak manong nga na pupuutan. Tanong mabalin lang ko mamanong na imiyag. Mabalin ko ba't nga ituyag Ni madang ata experience na ito yung ubingin. Ubing ko na 22, nag 32. Nakabado ako manong. Tulungan kang mapanagakas. Alam ka na, natalalis to. Sige. Tinulungan na man. Nalang pagkakuping. Okay. Nakaride ako. Takarate. Inabit ko manong nemi. Tinakapalanggan ng namagan linabaan. Kibinta. Ala, baka na makakita ka na ta. Umuna ka na ta. Sige latat umuna ka na din. Sarunong ka. Manong nemi kawayatan nga sumagsagpatan. Kapayatan nga magmagnak naman ang talyaw kisuna. Umisam sa nakidayan. Tilokotoy nga Jojo. Nakita nag-ayawan na amin. Hanggasem tan aprosa na pa yun, di marukong ko. Sa nga dagas 22 na, 32. Yung kahit nakatatibalo kas kanya. Nalaing nga tayo suna. Ma'am, isurok to.
Nugas takit makaramanak man ti panakpak. 22 years old pa eh. Kinunkunak manong nemi. Hindi malipas pangal daw manong nemi makaturo ka. Anak, mang, di ka unay makatagari at makaturo ka. Hanggang may maturog tigas na lipas pangal daw. Mang, nakagayayam. Gayayam ka alal daw. Ijay balay da Auntie Susan. Ni Lola mayan na. Napamit sa dyan, nakapan nakibarites. Ngayon na lang, sige. Ngaro din. Iturog ko talaga, makaturog ka. Diyak ka mo, no inrikip na tiri daw manong name ti anak ko. Basta nakaturog ak matlatan. Yung nakiktutak layangan manong. Hindi adda. Mga apros ti barukong ko. Inigbalik ko asak. Uy! Hay. Jojo. Saan ko niinuray pa terapi? Manan? Apay. Iwari kita umat ka doon. Sinipsiputak da nanang mo. Katugangam. Kendi anak mo. Napandalita bangin. Kikasanos. O agsublita. Mabayag dalita. Agar aramin na ngamin timiki. At siyempre, orahin na maluto. Akong pagtanakan, inlak ko digitiri daw. Iso nga, Hoy! Jojo! Inuksob na manong nimi ti t-shirt ko kat ni inamalan na nga dagos ti may sakarigi ti bansanas ko. Hoy! Jojo! Kasla damat experience ng tiloko. Naglaing di panang kinit na, panang kagat na, nga damat iti panang masahe na ti maysa manong nemi. Kalpasan naman ng nemin turon nakat na paidaan. Sana inektatin ti short ko nga nairag pinti pantik man. Sana inkayang pinagkayang nak manong nemi kat inserek ng ti uno na itinagbaitan di kiti legs ko kat ne. Loko to'y ngobing amo naman kami ti mga kaditay palaeng manong nemi nga agburburnok ti kwebak. Kastaonin di pa nagsanapsap ni Jojo. Jojo. Oh my God. Thank you, Jojo. Nabayagin nga mailiwak, Jojo. Mailiwak. Imbaglangin din ta. Imay ka, Jojo. Imbaglangin din ta. Nabuyam ti pa nagdigos ko itay. Anda nakaiayawam ka nakawisam. Imbaglangin din, Jojo. Imay ka. Samon nga inuray pati rabi. Oh, Jojo. Pauna yan nga ore ko lay pasurot ti patong ko nga ingato manong nemi ti panang sanipsip na sana inserek ti dila na sana panagkuti-kuti ko na mabo ka napana ko Jojo kan nakmet idi ni Anton manong nemi yung sana kastoy sa bari ni Jojo 22 years old, adak experience na muna to ulitan naman. Kahit nang sakit ng maminduhak, kamayatan na kang kanan na. Nglaing ka. Inserek na tidila ng ore na insagad patah baka pati agong namanong nemi sumreken tanukas ta nga umangas-angas sumrek ti angin iti uneg manong nagmayat nglaying ka Jojo pinunasan na ti rupa na manong galaw na tingiw-ngiw na
Sa nagrinuman sa manipod iti baba, tipos ungko, timoksit ko, tipusag ko, aging gana kadanon manin manong nemi di bibig na iti mansanas ko, urek lagkyad, manong nemi iti pamayan, Jojo, aging gana kadanon manong nemi di bibig na iti bibig ko, kat kastauna yun manong nemi, nga siyak matisimublat, nga nang kagat-kagat kang kuwana, nga nangamal, anang nut-nut ka na ginibibig na. Naging kamadlaw kong isagsagana ng manong. Diyak man pa nakita nung kasanumat ti katakal diyak kuwana. Kinunak, ngimidi sarek ng manong, aray! Aray! Apay manan, virgin ka pa ilang. Ano nga virgin ka tadaanak? Taktakal. Apay di mo, impakam mo nga takal kaya. Di mo ka tayo nakita ini, diya karayan? Kakastawan iti bumubusog ti pusong ko ini. Naimas ka, manang. Nakaimas ka. Nadumutan tinaramanak ng sabali ka. Manang sa ini. Paspasa mga rod, Jo. Paspasa mo, Jojo. Paano mo rin, Jojo. Namintalo akong Jojo. Nagangganas kita. Tadat ako kamuntin sa rek mo. Nagdakal. Batirong ka talaga. Kasla flashlight nga upat ti baterya na. Sige, ituloy ko nga. Sige, sumabat ka to, ha? Nadanik mo din, ha? Wan. Kahit kung agad ni Everlyn. Kahit kung agad ni anak ko ka ni. Jojo. Astig ako manang. Sige, hurahin ka. Astig ako manang. Sige, hurahin ka. Astig ako. Panahon. Paunayin manong nemi nga nakapudpudot. Nakapudpudot tirimuan manipod kani Jojo manong. Nga naitatikas na pagpulpuligusan tiriklat nga gamampayag nga slawang patingga nga ragsak. Thank you, Jojo. Thank you, mat kang kamanang. Sa ini ko naman natang kanyak sa nakawagan ti manang. Thank you, mat kang kasini. Nagimas ka. Apay titawan mo nga 22? Adun tinamatasan? Almost inaunadang imsyak. Ha? Nandapay 40 taon na. Ana? Playboy ka magkayam. Awang peta na manak nga inauding imsyak. Uri na siyak ti kaubingan. Naan? Anda 28. Sikat na may kadwa kaubingan. Ngayon sikat ka imasan. Aman. Peso. Kaya naman si kong anak. Kaya mo ka dito mga asawa ka niya. Depende. Ano nga depende? Basta depende. Kahit kumanin, Jojo. Kahit kumanin. Umanin. Umanin ta sa mumat panginaksot. Sa madlaw ko kuti-kuti matmanin. Siyak mamitiro mabaw. Nagmayat ka nga tugawak. Talagang ad-ad na sagad niya. Manod sa anat size na kukap? 3x8? 3x8? Imposible, ha? Kayak ko mga rod na 3x8. Kat nasaktan ka ngayon. Ita kat napalawak kang gana. Ang sipot ha. Siyempre 3x8. Insagad ko ba eh? Di anad naman nga sumagad. Kumaraw ko, nuto kawam. Halaman, please. Halaman. Ita nga. Hala. Magtugtog ba na rin ako? Ay! Siyane! Datoy kami ka na anak mo. Siyane! Agreeing ka. Painlak mo ngamin. Maminsan to. Turabi mo din, ha? Sige. Baglagi ni tanalpastan. Ngayon dito matinipido, ha? Nabali.
danto manin sa bali kong daway. Thank you, manang, ha? Thank you. Sa uulitin, ha? Sa uulitin. Magnako dito kusina. Kasta ulit yung ungit ni nanang Manong Nemi. Ti katugang mabahay. Ina kamaybay kung saan nga na inlo katirino. Abay na ako maya. Mama magkabay tugtugtog. Mama, siyang padang katimiki. Ikabil dyan misanan ako. Takanik naman naman. Pero bigla nga kanim at langaw samat na kakapsot. Adakin mamaya. Adakin na duwam. Ahon na, sino kumanta ka duwak? Abi inlak mo. Yan, Jack ko mailak. Kasanunod namang sirrikan yan. And then samat na sirrikan ka. Takas lang mo lang lip-lip-pas tilangam. Alam niya, ano lip-lip-pas ka magbag. Ay, amok dilip-lalanga tilap lip-lip-pas. Balasan ko. Hanggang nga gulbud pa eh. At kamidlamid lang nubyo na yan. Kasukad na di anak ko. Nanang. Kitam, saan ka makasumbat? Ang matkadagas na nabalo akman. Baro matisuna. O, makitam. Dilip-lipas yun. Sige, nanang. Gimgor ka. Asin no. Asin no. Tikin ang kabom. Takas at langam. Pati pa na parang suot mo tanga kwam. Short mo. Makitam. Baka dapat din baliktad. Lakit pasensya kayo, Noon na-disturbo kayo. Di ko mangamin iparabi, Sino ay jay. Nanang naskan pag bagak nusad no. Bagay malasan ko. Maamak tumitla maamuan. Maamuak la maamuan ko na Manong Nemi. Tanong kastang rumabi. Or-orayan me nga makaturog ti katugang kastamatan iti anak ko. Sano ang makangegekton ti mapatit nga tugtog iti kusina. Agan ang nadak tumatin nga mapan iti kusina. Ket pasaray ti bakante a kwarto Manong Nemi ti asideg ti kusina ti paggabuan mi kini Chuchu. Ngayon tinaminsan nga gudnaway Manong Nemi makadkadlaw met siguro ti katuganga. Inita mapangkumanin ilok at tiri daw. Simrek ni Juju sa naindraket kat inarakop nak ninagkan nakapapaot. Iging kang adagayam ti katugangak iti kusina. Manggit kita ka na kami. Inyon na tisilaw ko nung nagkitot kami. Ay, kung naktupay kami kahit. Ay, susapo, aya. Ala, nanang. Ubing nga, mangimsi ka natin, ubing nga. It doesn't matter, nana. Po. Anak ko nyo pa lang arad. No, anak ko matipag sa pulam. Kinaubing gamot pa eh. Kaya kamat nagraduar ka orti college. Ang bumat na karpintero, nana. Kaslaman lang ka di anak ko ang karpintero. Yan nalang yung matagkalap. Nakas ka di anak ko nga naling agkalap. Kita mo madladuman yung ka di Anton, Una na. Isa sa po. Ibagam to nga rodin ka naging naganak keng ka to may kaitoyin na mga asawa kayo. Ket sika, seni, pakamumot na naging iputpud nga naganak keng ka. Uri sa anin nanang. Dada kayo madlatang kasla pa naganak kanya. Ay, po. Kailangan sige. Alagad doon, kayo di kwarto yun, Iti baka dakas kita, makaringgor kayo. Agpapa-apple kayo. Ninanang met, mabalin yung patman ng mga asawa. Nabayagan nga na tayo di asawa yung katugang ka lalaki. Et nang asawan Manong Nemi. Ida kami matlaing ka ni Juju, tinag-asawa. Ni Juju, nga inaunak iti sa nga pulong at awen. Isot kasukat na di Anton nga sawak Manong. Napututan naktidwa. Di ka dadawit laading. Jaya, anak ko, kanidi Anton, Manong. May isa nga babae, kan may isa nga lalaki. Saan ko nga baga tinaganda, Manong, tas ang importante no anak naganda, ang mulatan ni Arnel no anak naganda kiti anak ko. Iriagdama, Manong Nemi, nagtutuloy ti kinasiyat ni Juju nga asawa kan ama, naging talungan na ko. Karpintero isuna, no adag pa obra, sumurot, pasaremat mapan iti karayan, mapan nagkamel, agpana, mapan ijay, tapnuri kasta, ket
gumawa pang mga sida kin mabang kumat ilako. Ado di kitirama na manon nemi. Nagaganti asawa, kusod ka po ng awan tinagbali nga problema. Dito nga ron, ti pagkasalita, kanagyaman naklaunay, ti anos mo, manong nemi nga nang ibasa, at sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liw-liw wakin pasarmingan ti biyag, kadagitipatak kadimngeg, kan nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuyagyaman nga pagaya mo, Seni. Thank you, Seni. Hindi ka pa nag-asurat. Thank you. Ito yung panangibure mo natin pagkasalitaan. Thank you, mat ka nagbuya ka nagdangag. Salamat po ka na kayo. Salamat.